LTV. Ginahanglan nyo pagutan nyo yung pag-train eh. Sige, sugdan na to karon. Ikaw Butoy. Dali. Push up. Salong. Pagdali. Sige. Kedua, kamang. Ligid. Sakto na. Ang imo pampagahi sa imong lawas. Nagaikog duha ka pusap. 1, 2. Ito na. Meanwhile, murag na monitor na ko nga mura silang sige practice. Kinahanglan mag-practice mo ta aron mas likon ta sila. Magsugot ta. Okay. Oh, Didog, ikaw na. Uy mo kag tulo ka jumping rope. Sige. Tulo lang. Isa, dua, tulo. Isa pa. Para mas likon ta sila. Tulo lang. Ikaw, Panyero. Agi mo para mas likon ta silang grupo. Buhat to ni mo push up sa kamot ug gurit sa dungan. Isa lang. Oh, tindog na, kana. Kay likon lang kayo ta. a few moments later. Panyero, anda mo. Ay pasig manulong sila karon. Ipat mo sa inyo mga luna. Patay. Sige. Diban buboy. Tuan na sulungon. Tara. Hinay. Kamang. Paguna buboy, una. Pagkali. Terus mo pabuto. Patay, pwede mo na. Patay. Atong pangitawon ang ilang gamay kaya atong takbon. Ang gamay ito, target. Dri! Ito na kayo. Ito, itinduk eh. Grenade! Hindi na ito makaya ilang purisa. Hindi na ito makaya, managan ka. Aron, ato. Lakpan na ito na. Diba, buhay ba? Atong kapuson sa sini. Ito sa kapwa ito. Oh, Aron. Ang kapuson. Ito ni. Kaya Aron mutukaan kung asa ang ilang kampo. Kapus. Piliti. Tindog. Buhi. Panyero, atong patukanon para mahimong kuan ang ilang kampo tuntulan. Ay, may dati mo. Di ko amin. Sige, go. Ikaw, kaniya rami si tukanin mo ha? Yun, hindi ka mga amin ha? Gusto ka patsun ka na ako? Ha? Mahala ka? Mura kag sala. Wala na ako ha? Mahala ka? Kaya, Dili nyo ka mutugan kung asa nyo mutugan Panyero. Kung asa ang inyong hideout. Karon ha? Di ko na mo. Oh, kapuson. Kaya ito isa suba. Patay na. Ulit, ibutang na yung mga anunas. Panyero. 10 seconds later. Diba na atong i-rescue ang imo ang igsuon. Unsaon na lang nato nga wala to siya. Basing buhi pa to, tala. Tiban! Uni! Pagitahin mong manghod! Dahin mong manghod! Butoy! Mal! Butoy! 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 Buhay pa! Butoy! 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 Dong butoy! Mayo kay buhi ka! Asaman sila! Mayo kay buhi ka pa! Asaman sila! Tugaan ni me! Sige! Padayon tindog! Tindog! Alalayi, Tipan! Alalayi! Alalayi, Tipan! Alalayi!
Alay, tiban! Lingkod lang dira dong butoy. Lingkod. Kami ni bahala sa pagpanubag sa ilang mga sala dira kanimo. Tiban! Karon, unsa kay kasulti nila nga namatay na ang ilang mangod nga si Butoy. Giitsa sa tunahan, patay na yun to. Tiban! Tiban! Tanawa nagkatawa na ang mga animal. Nagtinatawa na Sige mo boy! Gawas na! Gawas! First blood. Agad ko na yung mga tawa na. Namatay ang panyero. Karon, asa na ka sila? Senyor! Yeah! Wala di bala. Butan mo ah! Wala na ko'y bala! Senyor! Laki to laki! Suklang ko ang imong pagkalalaki! Ay buntag sa tanan. Daghang salamat sa inyong pagsuporta kanunay. Daghang salamat sa inyong pagsuporta kanunay. Ayaw mo kalimot sa makanunayong pag-subscribe sa among Bangkal TV. Team! Au! 3, 2, 1, action. Pagdali, tagai kog pulo ka pusap. 1, 2, snappy! Atay, anima. Subugali. Okay. Taro nga! 3, 2, 1, action. Kikol! Ikaw panyero! Kaya nakuman na sa jumping rope. Ako na pa, tulo. Lahi ang mga, Dre! Post up, kaduha, ligunit sa dalunggan. Ay, lisod kay Ang isang kamot man, ana ba o ano? 3, 2, 1, action. Butoy! Tinduki! Tinduki! Ay, ate, yung aras pasa. 2, 1, action. Kung sa man, diligin mo tugan. Si Arong yung pimutugan, kung asa niya gibutang ang mga kaldero! Wait lang. Kaldero. Ay, no! Pagunita sa amin. Ayun pagsinlas kay. Ako? Ay pagsinlas kay. Asa, gunitan til. Tumba. Ang tiil. Iso pa. Kana. 3, 2, 1, action. 3, 2, 1, action. Diba na atong i-rescue ang imo ang igsuon. Unsaon na lang nato nga wala to siya. Basing buhi pa to tala. Una tiban, una. Dahil mo manghod wala. Ki. Wah. Sa.